Unsa man ni si Mami Mary oy, nga kita man ay sugoon pag adto kang Claire. Pwede man unta to si Lucio. Balong paaw kay ni diri ang dalan. Kani pud si Claire naglangan-langan noon. Makabalong daghan kay trabaho sa mansyon. Nya daghan pa jud kaayo og bulingon. Bulingon nimo, bulingon nako, bulingon ni Mami. Ang dali na lang pa, Mary, kay para makabalik ta dayon. Senyorita man to, oh. Asa ka to siya ato ay? Sundan ako, be. Asa ka to ato si senyorita ay? Ay, tama di ay. Ako dito siyang apason. Unya, akong hagiton na magpanidit mi sa bukid aron na ako'y kauban. Asa ni ay kaadto? Matukulan ni Claire kay gisugo ko ni Mami, paapas daw kay dugay daw kaayo. Unsa man na imong dala? Ah, kini palwa. Muadto magugug bukid god. Kay magpanidit ko ba? Unya, musabay ka? Padidit? Hala, nindot baya kaayo na. Pero dili lang ko uy kay mahadlok ko. Naiiring itom didto. Ring itong gihapon. Katalawan pud nimo, kahayag aron. Unya, tara na. Di man ko mahadlok teso nya kay gisugo pa man ko ni Mami. Ay, ikaw, maadto na ko. Lingaw ba kayo magpanidit, senyorita? Apas na kung ganahan ka. Bye-bye! Hala, lingaw bitaw kaayo magpadidit to. Ay, tama. Muapas na lang ko kang tisoy. Unya na lang nako hapiton si Claire. Ikaw na ako. Kaganina naman ako magisuko si Maria. Hangtod karon wala pa man kabalik. Unsa kahay na langayan ato? Say mas maayong apaso na lang ka namo ni Lucio, no? Lucio! Lucio! Rina! Rina, unsa man? Lucio, o banay ra gud ko? Apaso na to si Maria. Kaganina naman ako to siya gisugo paadto kay Claire. Hangtod karon wala pa man kabalik. Sige, Rina, diri ta agi ila dudong pawiks dapit kay duol ra. Tara. Tisoy, awa ko, senyorita. Sige, dali ta ha. Sige, yay! Eh, ako na po. Natawa ko ron. Ikaw, ani. Usok kanya ko, mura ni usok ko. Awa lang. Yay! Dali, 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 ka na po. Pas, pas. Na. Awa, yay! Awa, awa ni ako, mura ni og. Karon ka, senyorita. Mahadlok na kay itong ering, ha? Hadlokon ta ka. Awa ko ron anik tisoy, mura ko ron anik jitlin. Tanawa. Uy, hala. Wala naman si Tisoy. Asa naman to ni Adto? Tisoy! Agay! Tisoy! Daguan ni senyorita, oh. Klaro kay ba na pangulbaan na ni siya? Tisoy! Oh, no! Loko binuangi ba? Tisoy! Karon ka, senyorita. Sugdan na nako ning tingog sa iring itom. Di! Ala! Unsa ron? Tingog man ron sa iring. Idagan sa senyorita, oh. Grabe ni si senyorita, oh. Ikatalawa na lang yun. Nagdako lang lawas. Nagdagma sa senyorita, oh. Ako pang pakusgan ang tiyog sa iring itumbi. Kanang pinakaisog. Meow! Nabilin pa chinilas ni senyorita og si Mary, oh. Unsa, Lucio? Murag tingog baro ni Maria. Naunsa mo ka, Maria? Asa mo chinila si Mary Paul? Mami, si Tisoy, Mami! Gisugo raman ta. Kangano nakidula man kay Tisoy.